Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. So niining takna sa kagabion, naa lang dako i-share sa inyo no. Mahitungod aning nakita nako sa Facebook nga gi-post nga naluoy ko mga igsoon no. Tungod kay dunay nahitabo daay mga igsoon kagabi didto sa Overview, Quezon, Bukidnon. Tungod kay naglinog dito mga igsoon unya ang nahitabo mga igsoon ini naglandslide. Dako kayo ang landslide dito sa Overview. So subo kayo nga pamalandungon mga igsoon nga dunay usa ka magtiayon di ay mga igsoon nga natimingan gyud sa mao nga landslide nga nahitabo dito sa Overview, nahagbong ang ilang sakyan nga mga bao-bao. So usa ni sila ka magtiayon mga igsoon. Unya patay gyud sila mga igsoon hangtod karon wala pa gyud sila makit-an. Ang nakit-an mga igsoon kini lang ilang sakyanan kining bao-bao nga green nga ato ang makita dinha sa screen nga ilang na ang nakit-an sa mga tawo karon mga igsoon kini ra yung bao-bao. So natagbaw pa sila pangita aning magtiayon nga mao nga namatay gyud mga igsoon tungod sa panghitabo nga dili gyud nato matag-an. Unya akong gi-check diri mga igsoon, ako ang tan-aw dinhi sa usa ka post nga ang background dinhi nila mga igsoon dili lang dinhi mao ang nahitabo sa ilaha tungod kay duna pud ay nahitabo nga baha nga naanod ang ilahang balay. Unya ang ilahang tulo ka miyembro sa ilahang pamilya na namatay. Apil na ang tulo ka tuig nga ilahang apo namatay mga igsoon. So makasusubo kayo nga pamalandungon mga igsoon no, nga kini sila abi nila kanang luwas na gyud sila, nakalingkawas na sila sa mao nga kanang trahedya kay naluwas man sila atong panahona mga igsoon, pero kung imuhang lantawon naa gyud ay sa ilahang kanang kinabuhi mga igsoon nga kanang moabot gyud sa ilaha nga yuta ra gyapon ang mokuha sila mga igsoon. Luoy kayo imong tan-awon. Unya muna nga sa ato ang mga igsoon sa kita nga mga buhi pa karon di man gyud nato matag-an ang kamatayon mga igsoon. Kay duna man gani uban nga kanang natulog ra namatay. Di gyud nato matag-an ang atong kinabuhi. Muna nga ang angay gyud nato buhaton mga igsoon karon samtang buhi pa ta, moalagad gyud ta sa Ginoo. Ato yung i-surrender sa Ginoo ang tanan nato nga mga pagkinabuhi no. Ato yung i-surrender sa Ginoo ang tanan, mangayo tag pasaylo sa iya atong mga sala. Ato nang pangayoan og pasaylo kay bulahan og mamatay ang mga igsoon, pamanta ka balo og asar tataman ugma ba kaha o sunod bulan, sunod tuig. Ang importante nga andam ta mga igsoon. No naandam nato daan natong kinabuhi ba. Kay wala ba gyud pagmahay nga mag-una. Ang pagmahay mga igsoon na gyud sa ulhi. Mao na nga atong paningkamutan karon samtang buhi pa ta, mulagad gyud ta sa Ginoo. So kana lang mga igsoon. God bless.